your hands up. Check, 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 Put check. your hands up. Hey, check, check. Put your hands up. Check. Share, not share, Check. not share, not share. Check, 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 Hey. check, check. Hey! Hey, check, check. Share it. Good evening, good evening. Oh, ara. Yabo, mga igala. Alright. 8:04 sa atong oras. Webes karon. Basta Webes. Thursday. Five, six, seven, 8:05, Hulyo 23, ako pang giingon, another episode na sa atong BBS. Kung asa mo ni nga programa na Bawal Bugok Show. Bugok show. Sa linya pa lang sa programa, may gala, Bawal Bugok Show. Please, kung dili mo bright, hawa na mo palihog sa live. Please lang. Excuse us, please excuse. Excuse lang mi, no? Maka-hurt man ni sa feelings, maka-hurt man. Pero kung dili mo bright, palihog lang, pakihawa Alam sa mo live. luma-luma. Kay mo ni ang mga kuan mo ni nga show, gitawag ito ng BBS nga Bawal Bugok Show. Okay? So exit na, sige takanta mo og pila ka seconds para mo exit na, ayaw na mo. Pero kung bright mo, paki-share. Pakishare. Paki-share sa atong live mga igala, Bawal, paki-share. Once again, bawal mo share ang mga bugo. Mga bright ra, Mga bright lang ha. Siyempre mamaya manghatag pagyapon tao pang gasolina eh. Worth tag 500 pesos gihapon may gala. Diya sa lapasan, nagkagubot sa lapasan dapit may gala. Kay naida kong billboard nga gitukod karon diha. Ay, agay. Asa napit nga. Dito sa part sa kaning nai-repair bitaw. Nga nang gikan sa gusa pa dalong lapasan. Naida kong nagkagubot karon mga gala. Nagaling Bato na traffic dito. na isa ka attorney mo file sa kaso nako nuisance. Okay, wasa nalipay. Wa siya malipay may gala. Ambot na doon. So to yan, not say term actually. Dili public scandal. So to. Mga distraction. Diyan lang nasa GPM sa ako kagahapon may gala nga medyo na-offend Nalain siya. kay ka? Medyo nalain siya nga mag-file sa kaso. Iyon siya nga Kalain na to. pasakaan taka og kaso nga public nuisance burns. Kay hapit ko mabangga sa may gusa sa diyang nakurat ko nga imong dagway nasa billboard sa tubangan nako. Pwede na gina kasuhan. Pwede kasuhan public nuisance. Pasaylo ako may gala. Ingon man sa mga nakasala ka nako. Na-distract lugar sila. Na-distract Ay, sila anak, may kagwapo, gala. unsa man siya? Di ko kasabot, di ko Kagwapo sabot. or ingana ka-distract? Dili kay ang promo nila kulba kayo. Allah. Tanawan lang ninyo sa billboard. Ayay. Anyway, mayong buntag. Mayong gabi mga ka-BBS. Mau lang. Ito na rin po ang Hilas King, Brother Bernie Bitok-Bitok. One, two, three. Asa man akong kwan dito, Dre? Akong tsaan na naman. Amo na And ginip. hello! Uy guys, maayong gabi din. Tilang halo black Kasama na ng inyong pinaka-feeling Mega Maria Filingera. And of course, Ay, sorry. si Joe, romantiko. And syempre naman ako, kauban mo ko ninyo, grabe 40 mga igala. 40 John. Wailain. Hey, Joe! Romantiko! Kabalo pa mo. Ug! Sige. Napa. Sorry. Sige, padahan pa. Sige. Ikaw na lang.
Di ba to sabot nga wala sa Tuesday dili kitara. Siya na siya karon. And of course, kung siya walay lain, ako perminti gyud murag pareha gyud sa uban. Mga bright. Wow. Walang iba. Na iba. Ang master ng bayan galing sa Soko. Master Poofy! Poofy! Master Poofy! Yeah! Yeah! Wow. Mubalik ako sa akong trabaho guys nga katong ana guys oh. Itong balon. Grand Ay, opening. Miguel, sa Sabado, sa Blue Energy, apply. Apply ka sa Apply Blue ko. Energy. Ano sa Blue? Balik na ako sa trabaho dito guys. Palihog ko support lang pakpak lang kung makakita mo sa dalan gaya nga na ko. Poopy! Go Poopy! Kaloy, sir, may gala. Aww. Basta ako, balik ko sa kamas. Lalang ko yung question ni Poppy. Sa mga panahon ba yung ani, Dori, nangumusta ba yung mong ex mo? Musta gyapon. Hello. Wala siya nag-goal. Iyan ba Bigay. si ex na? Kumusta man mo? Ana? Mayra, may racing wala ninyo. kay siya nag-goal pero nangumusta lang sa ako kung depressed ba ko kay i-comfort niya. Matug din na busy ka lately. Kasara. Ba? Tapos sa maingon ni mo, so okay ra, yiko ra. Ako na lang sa siyang gilingaw-lingaw para malinaw po ko. Easy. Lain man. Unsa na siya? Thirsty Familiar guys. lagi na kanang Wala na sa jeep, wala na sa jeep. Sa una. Nasa una. Wala siya. Sa Guys, mga jeep man nga na dila. oy, sa mga ka-BBS din nato, may gala. Kabalo ba mo, unsay ako mga ginabisihan karon kayo sa board in the house mo. Medyo ginatahalan ako mga self karon so. Ay nga ni. Wow. Ayan ni. True bricks. Bright na gid siya. Bright new gid siya. Uy, Kung bright man ang game, bay. Siyempre na unsa. Siyempre nabuwang. O, dali mga Nabuwang na. Pero grade 1 pa man ko taga-dulaan na. Nabuwang naman nun. Sa na? Nabuwang. Di ka gadulaan na Maria? Siya Uy, grade 1 pa gadula na miyan. Ay, unsa Ay. man ka nga mga pasol man ang among gadulaon din ni taon Diyos ko. Ay, nako. Lahi may. Moni ang certified BBS ka kung imo mga dula, mga ingani nga kind, no? Mga Si Joe, ingani- anong unsa na imong gadula Joe? Daon, Joe. Nagkuhan ko kape. Nung sa mamugaw, may nyo ganahon na. Naganahan ako, nagkurog-kurog ko. Nagkunsan ako. Di man ko nidako mo ko yung mata ba tapos gamay na lang. Alam niyo, maging kape. Wala dili ko tama. So, lagi day 2x2, guys, no? Nagin Ay, sus. Ibay no, kanon pa nagipalit ba? 100 nahulog na to. 100. Wala. Ano, so, Kanina pa ginagipalit may ni Brother lain pa sa Bernie. gino-master kayo ni. Ay, 100. Wow. Lay tanaw-tanaw, ay tanaw-tanaw. Oh, grabe mga igalaw. Oh. Ops, luwalaan din na karon. Ipakita mga igalaw. Oh, wala yung camera. Oh, Nahimong mas, nahimong mas, may gala. Ingana ka kuyaw. Ingana ka kuyaw kung kuwan mo. Galing. Asam. Ang akong dapat isolve kay unsaon ay pagpagawas kani. Magawas na? Magawas grabe. Ganaan ko ka na magawas sa. Mga pambright na. Magawas. Sana, ay, dili, kuhan karon oy, dili, SPG night karon oy. Kamu bitaw. Dili. Sorry. Teka muna, ato sang i-award, sabi ang mga sharer nato, be, mga sharer. Ato sang i-shout out. Sige daw, be. Sharer. Sige go. Wala rin kay sharer ga-appeal sa kwa dili puro shout out. Pero sige go. Naibot yun may gala. Wala hinungdan na itong mga Share. kuhan ba. Sige, larga. Bera. Okay, sige go. So, Wow, roll na-top fan call. ako dali. Alvin, watching from UK, Bugu. Uy, UK bugo. Kusang Wait. signal dia? Namaligya sa pizza sa UK. Sige, basa. Watching right now, diya sa may Lamerand. Ayan, nato si Ate Maricel Curilan. una lagi mag-share nga di mo detect ang sharer. No, dili mo kuan mo show. Mga top fan rin na adiri akong kakabasa.
Out, Ako wala mga si Ulay. tips lang yun. Oh my gosh. Walang This is it, ano guys. Balik ta. Guys. From the top. Kang Jam nga, watching right now, Trevor Cloma, kang We're Pai watching right now, Abaw. gyapon. Yes, and kang Carl Cartagena. Ayan, and Dan Tatulapil Melendez Jr. Lawrence Kapunhag. Kang, ako ang cousin ni si Adrian Sakiline the Fourth, si Asik. Aris Kagaanan, Carlson Avila, Rubian Rubica. And Sir Seth Adlawan. Brad, hello Brad. And Gabi naman, Brad. Gabi na. Sleep na, Brad. Didi na, Brad. DDS na Carla Brad. Asuncion. And nananapod ako ang ato ang bagong fan nga si Ed Sator, ako ang manghod no, grabe na ginaadit na yes, and kanang nananapod ang sige pa-cute sa ako sa JK Enterprises. Ay. Kamo na, uy. Tama na. Ano po? Uy, my gosh. Anak, yun lagi pag-hardtog yun. Pero sa iPhone. Sumsag ka. Lain na baka kayo bisag huyupon ka mo, bika ka na ba na yun? Ayaw ba kayo nananawa manghod? Mo galing. Yes. Leg. Tayo hupon ra. Mark Gashpi, hello. And Nurshi Ortiz. And Saon yun. si Nurshi. Si Kwano, si Medeline Napa ba? Kamu dia, Tortosa, guys. Namok, Kamu na dia. Siyuto, ano ni? Torigosa. Si Trevor Cloman, si Yeah. Maui Valmoria. Ay, Maho. Sa Patag Si- Campo. Campo? Si Oroni. Kaya ngalan ay Oroni man. Shout out daw, gikag Iligan City, Erp. Ay, mga taga-Iligan, no? Ang mga taga-BBS Mga nato. batos ni Wow. BBS Iligan chapter din. Iligan chapter. Oo. Hi, everyone. Pops, mag-design na daw kag BBS nga t-shirt, Pops. Sige, Yun na. pila ka bok? Tulo? Mag-design na daw ta, kaya kayo nangita, BBS. Tulo ka bok? Kato di. Kana de itong logo day. Oh, pwede. O, isa sana, isa. Oh, Isa. para kay choices. Daganan na to. Oy. Mga Di ba to? maguban pa. So, mora to, guys. O, sige, salamat, guys. Salamat, Salamat kayo, guys. Siyempre, kay Webes Mangkaron, niya na po kita para sa atong laing edisyon. Every Thursday, ang Dear BBS. Muna ang mga love story nga gina-PM sa tua. O siyempre, atong tagaan, o taga na itong kinabuhi, may gala. Kung unsa ba gyud niha? Kung ato ba angay ba nato isang tabangan o angay ba nato sang istoryan og Mirisi Mayra Gaba? Mayra. Duha ra maginausay ko ganay mga advice ato ba no? Is either maluoy ka or maingon ka nga Panga kay ka. Mayra nimo gabaan. Ano ba? Mirisi ni mo. Mirisi nimo. Lain na kay. O Salat ni mo siyempre, taga na po natong pagtagan may gala. Kaya ibang mga tao, di nila masulban ng may anang mga problema ba? Kung kamo dali lang mo, kung na yung mga tao nga dali ra makasulbad sa mga problema, na po yung mga tao po may gala nga dili po di nga nakadali makasulbad. Tinod. So at least naman lang aning BBS, so kamo di ang gatanaw ga-follow sa mua. At least mataga na to sa kuhan. Anyway, kung natin mo yung mga episode nga na miss sa BBS ang mga kabuang, ato na po sa Spotify, na dito ang kuhan i-search lang ang Bitog University Podcast. Okay? Yeah. Dito ang Go, BBS. Wala akong guys. tripping na ko lagay na sa kanan. Kay, naka-Bluetooth naman ko. Wow! Wow. Sa Spotify ko ganina. Dili ka ba aga paminaw og lain nga radyo? Murag sakit akong dugan. Nga wala na atong frequency. Aww. Spotify ra ko kay malingaw ta. Alam mo, in fairness naman sa itong mga ka-BBS na mga solid na mga fans, bigyan na lang natin sila ng update, no? So, dagan kayo nag-PM sa to, kung ano sa tama kabalik. As of today, tinaw paslapok, may gala. Tinaw paslapok, nga murag malabo na gin may makabalik sa frequency. Kaya wala naman may tagaan ng frequency. So, digital. So, actually, ginahinin na may istorya. So, kutob na lang yun ang MOR
sa ang among pagsweldo. Kaya antog karon kasweldoan pa mangyapon mi. So Correct. utom na lang gyud mi sa August 31. Okay, so dagan kayo kon sa August 31 lang gyud may gala. So igo lang mi mag-birthday ni Maria. Tapos pagsulod sa September kung asa filta na mo nga Christmas, was na. No man. Alright, now. Oy kaniya, ay mo pagsaba-saba ha, sa inyo lang yun ni mga ka-BBS ha. Siya na. So ang latest nga update, so ang kung imong naon, so miski kami ako tanan nakaset na mo na nga cut of August 31. Okay. So moto nga nakipagstorya na po ko, di lang ko magsaba sa kung sa nga mga radio station, nanay nakipag-meeting lugar sa kuha nga excited kay sila nga dito mabutang ang BBS baka ha, ana mo podcast ana ba, so ingana na to the day before. Kaya lang La. ngunit Datapwat subalit kani alam mo pagsaba kasi exclusive lang ni sa inyo mga BBS ha. Exclusive! So naitabo sumoto, di ba? Grabe kayo. Grabe kayo. Kailan ko nyo, Amazing. amazing gigay ba? Promise ba? Wow, grabe. So, miski ang MR Manila, wala gyapon na dagan bayaran tanan kay again, wala naman lugi na ang EBS, wala na commercial, gasweldo lang gyapon since March, since nag-shutdown ta sig sweldo, so negative na gyud. So, grabe ka trailing may gala. Grabe may galag. Sus. Yun na. Grabe kayo. Kaya lang, Sus, grabe gid ba? wala pa. Wala ka, Joe. Kami ka, oy. So gitawagan ko sa atong cluster head o sa head nato sa Tibok Pilipinas sa MOR. Okay. Og I was shook. Huh? You're shook, ha? Millennial Millennial, term. ah. Shook. With the Pasok CD out. dapat. Wait, what? Di ko collect siya. Jung Shook for K-pop people? I was Jung Shook. Siyang shook, ha? Buti basta kayo nag-shock lagi. Kana bang imong iitsa? Shook. Shoot na. Shook. Naman ay K, no? Di ba? Shook. Okay. Shook out ba? Shook out. Pa-shock out, Bernie B. So, gitawagan Like, ko kay... shout out. Kay di ba ni aking simana, nisulti naman sa interview ang atong CEO. pinaka-head nato sa regional. Sa regional. Nga niingon na sila nga mawala tanan, pati news tanan yun mawala. Maliban sa Hala. Magay gala, grabe. maliban sa MOR. O di ba? Siyempre sila beratang nabiyaan. But anda ko nga bat dito may gala kay Lubot good. Sorry. Hindi siya mamo. ingon nila Southern Mindanao, Central Visayas ug Northern Luzon lang. Oh, kabalo naman tadaan. Unsa may Southern Mindanao? So, ano na yan? So, mahulog na nga Davao. Oh, Central Visayas, Cebu. Oh. Yeah. Northern dito sa Baguio. Bagyo. So wala na, samot lagi ko na gano'n nga wala na. Ngunit tatapot subalit. Oh my God, na po doon. So muna gitawag sa ako may galang kay gusto din nila nga ano pa minana, bro mag-lift ko sa kong own chair. Pero bro, ang dating is nakita doon nila nga kuan daw. Bro, deserving daw ko nga ako. Lain man bro magambugiro. Pero Hilas King man ta. Ato lang ni panindigan may galing. Panindigan na lang natin. Para pa mag-aware sila. Panindigin na lang. Panindigin So, na. ako mo'y na butang nga mahimong head sa entire Mindanao. Wala pa na humala. Sunta. So, mahulog nga ako yun ang so, nabayaran tanan mga head sa radio. So, ako ang Mindanao. So, naisa sa Cebu, isa tanapon sa Luzon. So meaning napa si Bernie ha sa MOR ha. Nagkabalo naman tanan kay ganina nagingon naman ng mga taga sila istindi nga ikaw na yung mabilin day sir ba? Oh, kabalo na day mo, sorry. May pakpak ang balita. Ikan sa DYD la radyo tilaok. Oo ba? So ako head. So di ba? Now here's the catch. Wala.
Sa ako, napa ko'y team. Napa ko'y tulo ka DJ nga under sa kuha. Ay, sus. Yan. Ganito lo pila ka book me. 1, 2, 3. Oh. Ayos sa akin, nagkatawa ta karon. Lain naman na basta magkatawa bitaw ta. Alam mo na. So nay tulo ka DJ. Giihap So na na, ako so, na, so nahulog man nga sa Mindanao. Oh. So remember, ang MOR Mindanao is naay Zamboanga, MOR Zamboanga, Ayay. MOR Jensan, MOR Cotabato, o MOR Davao. Tag-itlog ani. Wala Wala pa dayo, wala pa dayo. Napa pa dayo ko. Jensan, napa Jensan. Napay Davao, Jensan. Zamboanga. So unfortunately, kuhaon man dito talan DJ. So si Buwag. So karon palandaan ang tulo dili ginatalan sa Cagayan de Oro. Mao ka, pinadakuan na tag-i-deposit karon. Bildi na midaan kay Maria. Pero at least kung ingani man ang advantage ani at naon dyan padayon lang ta sa atong good works dani sa BBS. Oh, at least napagyapon nato si. kay ma-change gay ng presidente, pwede man mo apply balik sa ABS. Ako ato naging giingnan si Bernie kuan na kay paningkamuti nga mobalik ang Okay. aron. Para Di na ba, may wala man tay backer. station do, wala man tay station. Oh. No, kay si Maria sure naman gyud ni nga makasulod mo si Maria kay himighandog man eh. Basihan magyapon na sa himighandog. Oh. So kita mix hulat lang ta. Oh, hulat. Uy, grabe siya. Magulat Kabulon na ba yan siya? Wala na may Actually station. ko. Nara ma Miss BBS. Kabulon na ba yan siya kung kinsay mga ninong siyang anak? My God. My goodness. Pressure ba yan na? Kung ako'y magbuot, problema di man ako'y Mo magbuot. lagi na ina. Pero basta kay ang mission nato ani lang ay mo pagsaba kita raman upat ani. Wa man naka-broadcast ani. Basta ang Wala mission na nato wala, dire. wala dili ni live ba? Dili live ba? Basta ang mission nato dire nga makabalik gyud ta. Og mag-reunion gyud ang kuan sa di madugay. Last nga mga MOR. Yan. Siyempre. Ang last ng mga MR. More DJ sa ano. Amo ginang paning kamo. Muna dis ako mubalin wala pa gyud. Muna yung mong mission na mo. Mag-kuan teng Babalik ding po. ding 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 ding. O sa may posible may tabo. Wasa ta kabalo. Posible ba nga lahi nga Possible. frequency na? Ana, pwede. Which is? Ngano man tol, mabasi mga tanam mo nga base. Ngano si MOR man gitry man gud nila may gala. What if seniors ang ibilin? Dako kayo ang budget kailangan. Nganong si morning show ka ibilin ra, dakong budget. So kita ang MOR medyo flexible gamay, medyo di kayo tay nga nagdakong budget. Diba? Kung imong ano naon, kay di ba daghan ba staff dito sa mga TV ana. Mas dako ang over. So kita man. So to survive mura ko nakalimot sila ba nga kita mura tagliso. Gilubong ta nila kayo, gilubong wa sila kabalo nga liso data. Sadang ilubong ta mo grow data di ay. So abi nila nga sa paglubong nila sa tuwa, abi nila nga wala na patay na ta. Nakalimot na. sila nga Oo. usa ta kadakong liso. Tambak na kayo. Usa ta kadakong liso. Sa diyang ilubong ta sa mo grow flower. Ang pakutana kay kinsa ni tagyaliso nga dako. Ay! Unsay itsura sa liso ni Maria mo isunod sa nga pangutana. Ay, kani siya nga liso, muni siya kung ilubong mo dako. Lahi itong katong ipadako daan ay ilubong. Lahi ito siya. Ito siya. Oh, Laing liso ito nga liso. Lahi na marketing na. Wow. Marketing! Marketing. Wasa ko kabalo. Markuta sa kubi. Wasa ko kabalo kung ugaban ni or basa ni nga liso. Lain nga liso kay malaman sa una, pag mahika kwan daw, pag tanom mo basa ra daw giya. Uy. Yeah, pretty kay may gala. Sundangon na nato ni. Sige na kay Ako abot naman tag tayo 127. Oh, Pwede na basta to. nga. Brother Burns na liso kay Munggos. Agay. Di bitaw ani ang ato is survival. So dako kayo ang basta ano lang ni Hello. para for the sake nga Congrats to you, mabuya to Brother Burns. mabuya Yes. tong kuan. Nalami mga mission nga buhaton A very na. hard decision to make. Pero mo yung grabe bay. Daw kining responsibilidad ha. Kay nahulog ba kung imo gyud laktod na pakistorya again para ma-picture lang ninyo tanan regional as in tanan tibok Pilipinas wala gyud erase. Bayran gyud Yeah. tanan. So
akong di ba naman tayo station manager, sila tanan bayran. Nahulog na karon nga ako ray nabilin karon nga kuan. Island manager. ABS-CBN nga employee sa regional. Sa Mindanao my pag yun. God. Sa Mindanao pag yun. Muna yung mga naon ha. Bayran tanan ka na itong Ay, wala stasyon din Bisaya. lawa-lawa na. Naay Bisayas. Bisayas, Ako galing Mindanao. Ang samang yun. Sige, Ikaw ray regional. dili sa Mindanao. Mindanao man good. Mindanao, Sa tanan, magulo Apple tong News. istoryahan. Ang pasabot lugar nga, news. Pati news, wala Tanan ba ang mga- news? Paano? Ang may tabo na sa inyo siguro kung naay buto nga balita. Nag-report na pero ang bayad siguro basil lang ha. Bayad siguro is per contribution na. Nga naman sa una. Dili na ka regular. Kung for example, naay nga na nga emergency, patuan ka, bukid nun. Tapos, bayaran imong mga kwantal ng expenses. Tapos per Ang imong sa content lang mo'y paliton, something mo'y like that. bayaran. Really? Naay nga na. Oh. Sumura to. So, dili, ako di ko kabalo happy. Feeling ako karon, burag happy man kay, di ba? Kung imo na naon, di ko gusto magpaka happy kay nakoy trabaho, balik napagyapon ko. Tinod. But sad because feeling ako lonely ko para kung burag ko neto gira nga ako na lang Ikaw, Reza. ibalik. Survive. Ang akong mga tao wala na. Unsa day mong buhaton or Actually mag-meeting pa mi. So, bura man tag ibandol man ta kay napa man gyapon ka pamilya channel pero sa cable, di ba? So para ba kung mopalit ka ni na nagapon digital gihapon, pero wala pa kailangan pa namo istoryahan na unsay style ni ana. Basta kay na ako'y kuan. So nagyapoy under na ako nga tulo ka DJ ug I think pero isa di ka ba, technician. nagkuhan man to og digital, MOR digital? So mo siguro dai focus. Di ba ako to yung mga sign? Wow. Wala na na-cancel na to, wala na to. Na-cancel. Wala na pulihan na na-cancel to. na to, Position Kofi. Basta, kabalo na ka kung 15 kuhan kung mabalik to. So, dili lalim may gala. Pero I'll be back. Mura ko si Iron Man ani may gala. Yan ang hupong. Palakpakan sa nato guys, babe. Anak ko na good news. Galing. Isa Ay, alam yun ang mga nabiling pag Sally Bernie, Brother Bernie. Sus, Calibre di Lord. Bernie. Diba? Calibre di Bernie. Ay nako. So mura to. So di kay kukuhan. Anyway, so dako kay ni siya ko kuan. mag-practice ako karon og unsa ang pagbalita og kanang naa sa mga sunog ngingan. Kung kabalo daw ka mo sulat, kabalo pa ka mo kuan ana. Oh. Okay, Wala babe. ka ba? Ngita tagkuan ani. Anyway, Pero, good 8:31. luck, Brother Burns. Okay, so Pwede man ta mag-imog news din Erp. Kani Pupi, din lang ka mag-news. wow, pwede. Sa lugar. Enan news man din. Pero ako lang isa lang sa akong nabalagan kay ang akong plano na ready na nakaset na to akong kani akong BBS sa kuanto sa lain. Because, Amato na ba? Okay na ba? Nagset na ko sa mga tagiya. Sus, grabe kayo lagi. Kisi-kisi na. Sus, mo man na itabo nun nga, uy, di man day ko buyan day pod. So, well, let's find ways. Mangitatag hugaw ways. Let's find ways. Or mangitatag hawak. Let's find ways. No, guys. Okay, share na ninyo. Atong mga sharer, unya, mga tagtao, pang gasolina, unya na pod. Courtesy of Blue Energy. Ay, time pa. Once again, ang pwede ra mo share katong Sharer. Hello? Katong mag-share, katong mga share na to. Bright na. Mga bright. So meaning 19 ra kabuk ako nakitaan nga nag-share dani 19 ra pud siguro ang bright dani. Palihog ko either mo share mo kay apil mo sa mga bright or Mag-assume lang nga bright mo. nag-share na ko. Sige na, share si na. Mars Abeo pa. Buwan ko na share. Sakto gid mo gingon imong vlogburn nga sukad wala ka gipasagdan ni Lord. Siyempre, basta mga loyal o mga faithful. Kanang punog tiil ba, faithful? Pitful yun. Aham. So, mo bro, di mo Tinood. uyon, ha? Wala eh. Tinood kita na good. Okay guys, in kaso magaling guys nga makatulong mo lang stasyon, langkaton kita mo ha. Balik kita ha. Lagkaton. May na maklaro ay. Lagkaton. Naram ako din Erp, morning driver masag ko. Nara ka na. Naram ako din eh.
Dali ra kayo mo Dali bira. na kayo ko eh. Wala may istasyon. Nara, nanggawas ng mga sharer, nanggawas na top fan, sharer. Okay, Oh, very si good. Carl John Wong. Okay, Yan, ah. very good, very good. Si Ken Pamad. Chicks May, hello. Taon niya, paminawan ninyo tong story kay diyan na to ko na tong question. Hala. Okay. Oga, Para sa promo, ha? Oh, para sa promo na to, mga gala. Napa pa ko ikuan na bilin na. Ha? Napa ko gift So, pack grabe gikan atong sa story. JKM, no? O napaisa ka gift pack unya pod. Oh. O pakiingon na lang itong nagpa-cute-cute ka Maria, ha? Napatay isa ka gift pack din eh. Isa na lang. Aba. Hindi niya siya dungagan. Pwede. Salamat sa Sharer. JKM, ha. Salamat sa Ken JKM. Pamad, sharer, top fan nato si Alvin. Wow, Alvin sharer here. Wala, way ni gawas ya sharer ka. Sharer. Pero top fan siya, top fan, no? Laping Man, Valen. man. Sharer. Mas kuhan man ang top fan, no? Mo, Di ba- top fan, nakashare na sila. Na day top 1 plus 1. Kasi pasabutan ng... Nag-watch siya yung share. Oo. Wow, iba na to. Ay, dili na. Nag-share Top fan siya. pa, sharer pa. Ana di ay. Oh. Kung na O, top ang 1 plus top fan 1. muna siya highest nga kuan, nga highest nga rank diha sa kuan. Okay. Plain ka. Simulan na natin Di ang magod alamat. yan, ani, magod, Dili, simulan na natin. Ito na po ang ating letter for today. For tonight, today. Okay, ni Diretso may gala. Huwag kay pulos. Diyan lang. Diyan lang. Kailangan natin ng kuan. Siya ang letter sender. Wala. Guwapo itong story. Nara. Wala pa din. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang Saba kailangan. ba na pupi? Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yeah. Oh. Sun ko na lamang ang ipong mga payakinilughan ko ano dili ako mas kama unsa may hinungdan imo akong hinungdan sa walay hirong nga rason imo akong gibiyaan. Ang letter, oh. Gipadala may gala ang letter. Wow. Sa kuan. Ininchik man. Gipadala diri sa ako may gala. Nara letter. Oh. Alo. Isiyo na tong letter. Baka gikan Japan na. Nara. Grabe, oh. Nara ang letter. Naraw. Bro, medyo way budget ang letter sender na to kung may gala. Bro, gamay Dito ka. na COVID. May gala. Spray sa spray. Sa bagay, dili man na sa papel good. Sa kuan magina siya. Sa Content. sa content may gala. Kung ano ni mo, dako siya tanahon. Pero kung i-atras yun mo, mora na ginasa. Gamay siya. Okay. Darga time pa. Bira. Bira kinanganal. Salado, init pa. Gimingaw ko, ani. Gimingaw ko. Dear. Every morning, yun yung 7:30. B B Im. BBS PN. BBS. Pamugos na to na may gala. CBN. BBS. Di ba bago ang tono? Pero pareho naman. Mayong gabi ninyong upat. Sa inyong mga bright. Siyempre bawal. Siyempre, may Ano lain yung pa. mga show nga bawal ang bugok din na unsa. Palihog lang kung bugok mo ayaw mo kan ani panghawa mo ani nga live. Apil. Ay mo kapil ito lang mo tanaw sa mga gaming na lang mo ha. Dira mo. Ayaw, kay ka-gaming ko. Ka gaming din ka din. Mga bright ra diri kay. Grabe. Ang mga bright ra mo ko dapat mo tanaw ni nga live kay. Malipay na biya. Kasi karaman ko pag bili bright diri ma-board sila, di sila ka relate sa ato ba. Di sila katumpang sa atong intelligence quotients. Siyang. Tino.
So muna kailangan bright yung ka basta naka-follow ka sa mo. Maria, nalagi na kung tuko na sa mong likod. Aso. Oh, likod. No, so ang block ko. Hindi ka sa likod. Nasa Wala green. mo good. Di man natuko. Tabili ba? Tabili. Mayong gabi ninyong upat. Yeah, hi, good evening. Master Poppy, Joe Romantico, Maria Filingera, Brother Burns. Grabe ba? Tig-sunod biyag ko sa inyo ha, di lang ko tig-comment. Si tawag lang We. anak, sige lang view o dili ka comment. Si term na, di ba na may term na? Silent viewer. Silent viewer, anak anang dili ka comment. Di ba? Commenter. Pero sige lang siya, pero perminti in fairness, sige siya atang sa inyo ha. Pwede lang siya Ano siya ka-comment. tawagan na? Spectator. Expectant. Shadow viewing. Expectant. Spectant. Ghost commentor. Yan. Ikaw ang pinaka-bright din, Joe. Itago na lang ko ninyo mga brother, mga Earp, sa pangalang Ron Ron. Run. Wow, dili common yung name, ha? Ron Ron. Dito lang nagsugod tanan. Asan ako yung mga anak dito pag krang sa motor? Ron. Ron. Ito dayon. Ron na tong pangalan sa tayo. Pasar sa joking Pasar, committee. Ako din si Ron Pwede na Ron. Naminyoan ako akong college girlfriend nga si Raquel. Yes. Og si Raquel ang akong first and last girlfriend. Yes. Ay, grabe. Talaga. Sarap ta nangingana. As a Talaga. Sa Tamanggod High School ko, mangginipatol na ako silang og kabasted. In fairness, si Raquel Ragoy medyo nalipat. Busa pag-graduate na mo sa way pagbahar-bahar, gitam na diretso. Daw? Gitam na diretso mohon. ayay, nasorbid eh. Sorbilan diretso. Oo. Insigida. Gitam na diretso mohon. Pagsangko sa pusod sa fluorescent, wala ang kalimutaw. Sabagay, nagminahalay man po mi. Moto nga sayo minaminyo. So sayo sa minagkayod. Habang ang mga barkada na ako gainom-inom sa mga imnanan, ako gailisog diaper o gapadidi sa bata. Yeah, butan siya ka bana. Mo na ibot ang ana mo ginang resulta may gala. Mo nang kamo magsulod-sulod mo ng huslo anang pag-college pa mo na agyod. Pagdasok sakyanan. Pag propasyon uy diaper ni withdraw na sad nimo. Madudua ka ba bi diaper or laglaan Sakyanan. Ano ba? So ana gyud yung naon Maria ha. Unsa inyong iprayo. Amen to that ha. Noted. Tanawagin niyo sa inyong iprayo. Pag-asyon na pak gatas. Wa man sila problema, diaper gabaha man. Ay sa bagay no. Rag namali ta o gano. Mo. Sampol. Saya Poppy na lang. Si Poppy na lang ato sampol. Og tuon man tungod lagi ka namin yung sayo, di sayo sa ko nakitag trabaho. Mo siya na advantage. Pag medyo ano ka sayo ka. Sa'yo naging responsible. Galing lang, isa ray sudan herb. Ano man. Isa, wa pa siya nakakauglain nga sudan. Mao lang. Sa imo na balaan. Di ba siya pareha sa imo nga nakakauglain? Easy! Mahilig sa catering. Mahilig sa catering. Catering. Sa ako pang gingon, first and last na ako siya nga girlfriend. Daw kay na-assign man ko sa sales. Yay. Daghan ko'y mga kauban ng mga sus. Maanyag. Sorte. Mamords. Way pakay, Erp. Ah, Hamis, Way Mamords, way pakay. Kabalo ba ka na, Maawan Maria? na Way, miso. kabalo ka say way pakay, Maria? Wala. Sama nimo ba ikaw ba na ba kay pakay wa? Pakay. Jolene, kailan ka Jolene? Oo. Marble. Kung ang Jolene galing, Hamis galing na way buwak, ang tawag na Jo? Mamords. Mamords. Pero kung nanagaling na ibuak, ang tawag na nanay pakay.
Mo na uban sa to. Sa ila intern pa na Erp, kanang pakay. Tabungi. Nailibaong. Naniliwa na. Lain mo. So ikaw Maria, wala gyud kay pakay Maria. Nanay Bunol. Wala. So mamords ka. Mamord. Ayan. Pagkayahay. Sus, kung makuha, Mamords. kung makuha yun isa taga JKM Enterprises, pagkaswerte kayo. Mamords kayo. Why pakay? Mamorge ang anak ni Rog. Og tuon man kailangan ko yung makauban ng mga mamords. Siyempre kay nanamantay sweldo, medyo nakailis naman ta, naka-Japorms naman ta. Okay. Medyo naka-afford na sa taog motor. Ayay. Ambot basad. Kay usay magpadungog-dungog man ni sila nga crush daw ko nila. Agaga. Ayay. Wow, Ano po, na- Pep. Siyempre kabalo sila. Kabalo sila nga minyo ko. Ayay. Pero nga ano mangyud nga manghanggat magyud og inom matag birni sa gabi. Wala yung mapalit ang iyang mga mega. Mo ginang anong ingana magid mo mga bayhana mo eh. Kabalo mo nga minyo na mi. Daddy. Minyo na mi. Magsige gyud mo. Sus, Ginoo ko ninyo. Number 1, wala na sila yung mga kwarta. Number 2, inom ilang gusto. Mao. Number 3, kay ikaw may naglibre, pwede ka mag-take advantage. Mao na na diha. Pero mga Erp, wag gyud ko nagpatintal. Kaya di gyud ko gusto magpatintal kay love na ako si Raquel. Apan lain din nga feeling na baguhan lang ko nga nay makakrush, makadungog ko nga dagay nakakrush ako mag-idol. Kay ni sukad sa high school ko wala gyud ko sukad nakadungog nga nay nakakrush nako. Mo bitaw nga kaning si Raquel nanguyab ko sa una. Dako na akong pasalamat nga ni patol sa nako. Sa bagay kung masen lang nako akong karang picture diri pastilan gyud nako kabulingit. Di ka-afford ang akong sapatos sa college maoy pang acquaintance party, mo'y pang PE, mo po'y pang eskwela. Baho lang kayo ito. Lana. Nainga na rin. Ay, baho do po. Wala ang atong istoryahan. Sapato na walay baho atong istoryahan din. Labayon ta kaning bagong bayan ka, Anthony. Hantod nga, di gyud ko Denmark ako, pabungol-bungol ako, pero basta di ko kabalo, mura ko gakiligon, ingani di ang feeling. So siyempre, kapag wapo sag ko, kay, di ba? Ayan. Hantod ang isa sa ilaha, nga itago to sa pangalang si Ana. Wala, no. Kapaduding gyud. So, Sa tirodan na ilang, di man gyud ko gwapo ba, hilas man ni paminawon, pero pag maniudto ko, muuban siya. Herb, kanang imong gibasa karon sa luyo na sa papel ka to yung Wala pa, natpata sa tunga-tunga pa ta, tunga-tunga pa. layo pa kayo. Puro taas mo Wala na may yung likod hagi. oh. Wala yung likod dito na back to back. Ang ink yung gigamit, transparent yung ink yung gigamit. Nara, oo. Oh. Naka-table format Ay naman nila yung papel yung gi-insert di ay. Ah. Nade Okay, ay. kaya mo di ay. Dagang pa rin. Tas. O sa kadlaw ni Ana, nanghanggat si Ana kay birthday daw niya. Nanghanggat siya nga, muhagi daw ko sa ilang balay. Kaon-kaon lang, dinner, alas 6. Kato nga din, natingala ko, kay ingon siya nga, di daw ko magsaba-saba, kay wala daw siya nang imbitar sa ubang mga bisita sa mga kauban. Kay gamay daw yung handa mo, nang selected lang daw ang mga visitors. Bosa, wasa ko nagsaba-saba, itong gabi yun na. Magmahay man gid daw siya. Timing man po nga murag maagian ra po ko nga sige na lang respeto na lang kay manihapon. So niadto rito alas 6. Og sa dihang tingala ko, wa may lain bisita. Ako ra man gid ang bisita. Ayay. Walay pabiga nga Apex Dar, magagalison mo ko dali. Pabiga ni pabiga diha. Uy namakpang. Wala man. Kita na lang. Adyo lang. Ay. Adyo lang. Mangita sa kukuan diri, jutay nga kahilo may gala. Is miringgoy. Wala di may gala. Okay, wawan. Ikaw nagsuggest. Nakurat ko may gala. Ha? Kay walay lain tao ako ra. OMG.
Namiss na ako niya nga drama, no? Si Maria, si Ana. Ana, kanang, wala lagi lain tao lagi dali. Sa modulate. Anong wa may lain tao dali? Pag samang karon, sunod sa. Abi maguna ko nga. Abi ko mag-birthday ni, abi ko mag-night-party ni. Ano, unsa man yung pakitabuhan nga anong wa may laing bisita, ikaw naman? Wala, gusto lang ko nga, ikaw lang yun ako ay patilaw sa ako ang bago nga giluto. Ako lang sa YouTube. There's a YouTube thing, like, I think. Bro. Saba pa kining effects. Bola. Unsa man ang sound system sa Pikas Balay? Sorry. Basta na kayo nasa silingan. Kabalo na ko, nakasabulaw ipunan, no? Ilang prami na, no? Sorry, Ron. Kasi hindi naman si Frammy. Nag-touch si Bouncy. Unsa man imong imong birthday dress? Ka-sexy ba? Actually, nagsusuot ko. High school dress. So yun ako eh. Sana, bro na luas. High school dress. Okay ba? Bagay ba for me? Kailangan ko na pagtuyo kay mubukas kita. Awkward man sa tanay. Mula ka na lang ko lain. Abi pala ko sa isutin lang silang tao nga burang okay tara biya doon na inaan eh. Uy, Halisa, wala pa gini mo na tilawan. Uy, Sa laktod na ba ka istorya, mga BBS? Katong gabi na wala gidi ay siya laing bisita. Ako ra gidi ay. Special O naagid ay siya tumong og tinguha mga igala. Human na disgrasya mga igala. Okay. Og sa dihang. First time na ako nga nainiuna nga babae. Alo! Pastilan mga igala. Grabe kay siya yung mga kabibis. Mga herb, grabe kay siya. Expert kayo. Basta- Narang music. Paday na. Tulog. Ano sa mga EDM? Dili. Pangit. Di ma. Pangit man ba? Ayun na da. Marami na ikuha na yun. Sa mga Pang-social sound system mo. kayo sa Ay, sorry. Plus 18 mong gunin na nabutang dani. Plus Marikuan siya, blaster na siya, blaster. Kane. Uy. Oh yeah. Oh my God. Ano sa mga gabuhato? Are you lost, baby? Ano sa mga gabuhato ni mo ni? Bebe. Uy, sa laktod na pakistorya mga herb. Sos katong gabi na. Hilas man paminaw pamburag. Ako pa niingon nga. Unsa man ni? Uy. Pero kahubo na. Uy. Ano? Grabe kayo Grabe kayo mga ka-BBS, mga herb. Bago siyang shave. Yay! Kapanusok pa sa aping. Yay! It's tickling. Uwan ako nabantayan, aduna na 55,000 missed calls ang akong phone. Hala ka. Ay, asawa siguro ba? Siyempre, This is it. nagpahubog-hubog lang dayong ko mga herb. O tuon man, bulabog yun. Naging na itabo. Yay! First time na ako, nabaguhan ko. Grabe. Wapay ko katilog lain. Ako rin ng asawa ra. Grabe, first time ko ba So, nagbasol ka? Ay, grabe. Pero di ko kung banging ato din ang performance day. Mura kong sinugbag, ibali-bali ko. Oh, perfect! Perfect kayo, grabe. A la carte man di ay. Tapos napagi-crispy pata pagkahuman. Napagi-lumi. Sino ba nga igoragid na mula ba? Ana. Tom. Napagi-lumi paghuman, Arp. Balik kusog. Ha? Balik kusog program. Kusog program. Ay! Lumi di ay. Guilty kayo ko, pero nag-iun lang ko nga nepil ko birthday sa opisina, akong asawa, medyo nasoko, pero na-okay ra po siya. Basta na kayo naging ko perting lamia lagi, wag yung ko katulogod. Saludos? Salumi? Salumi. Lumi. Grabe kayo. With crispy pata pa. Salumi, bi? Ay, Salumi. kabalo mo nga sus. Grabe ka crispy ang panit. Oh! Ni! Crunchy.
Ang crispy pata. Ang Lumi, lumi. ang lumi. Laot kayang sabaw, in fairness. Wow, sa lumi? Dili sa crispy pata. Ay! Hindi pagod-pagod, lagi daw gamay. Aron mas lami. Wow, Ang crispy pata. Ang lumi. Ang lumi, pagod-pagod may gana. Pero in fairness, dagay itlog, ibutang. Wow, ang lumi? Sa crispy pata. Ay! Giabay ang itlog sa crispy pata. Murag bata pa to nga baboy. Wow, ang crispy pata. Sa lumi. Wala ba daw ito yung mantika? Di pa kubsan daw. Ang Ang crispy lumi? pata. Ang mali ka, joke. Bagsak ka, joke. Bagsak ka, Joe. Bagsak ka. Wala ko na doon. Wala ka na. Ina-confident, lumi. Sayop, Joe. Tungod sa akong... Sayop. Ay, wait lang. May uban sa ato nga. Anong nasayop man to si Joe? Unsa lugar? Basta. Palihog ko. Bawal bugoksyon. Bawal bugoksyon niya. Bawal bugoksyon niya. Pandamay mo Huwag kaget sa mga... ato. Kabal. Ay, masyadong ano... Masyadong ang lumi. Huwag mo na ni Ron. Wala ko nagdahom, nga abi na ako sikreto tong tanan. Pag abot na ako sa akong gitrabaho pagkaugma, nadungog. Nadungog. Ay! Proud kayo siya? Nadungog. Alak ka, grabe dito. Nabalaka ko kay Minyo, be ako dire. Minyo ko dire. Pag-abot sa opisina, hoy! Minyo ko na rin! Pag-saan pag-abot sa opisina. Sabay. Hoy! Minyo ko dire! Minyo ko. Labing acting, ha? Og sa dihang tungod kay dagan mga nagselos. Gipanabi. Sila tanan. Sa lakton na pag-istorya, nakabalo ang akong asawa. Halak ka. Una na Siyempre, diya. mag-expect Lord nga malipay akong asawa nga si Raquel. Correct. Perting suko Sa iyang kasuko, gusto ko niyang ipalayas. May galing, naka-remember siya nga ako mo'y gabayad sa monthly. Kung ipalayas ko niya, di na makabayad sa monthly. Tinuod-od. Gubot kayo among pamilya sa laktod na pagkaistorya. Grabe akong pagmahay. Kay first time ba ito na natabo sa ko. First time ko nag-cheat. First time ko naingato. Nabaguhan ko. Frailty of a man. Sawa, check sa frailty na. Pila ra goy kusog na. Di ba, Pila ra may kusog na to mga lalaki. Alok. Naong ninyo may gala. Ninyo, gila kay Sip. Minyo mo dire! Nila, gyud. Grabe akong hilakila, grabe akong may pasaylo. Halos niabot og usa ka bulan. Nag-COVID pag yun. Halak ka. Uy, nangayag siya pasaylo. Unsa ang gingon pagpangayag pasaylo? Don't leave me. Padulong sa gate. Why are you running? Don't leave me. Sa taas. Grabe akong pasaylo. Huwag tungod kinamanggod mi anak. Ingon siya nga di mi magbulag pero kuha na gidaw. Nag-change na gidaw ang iyahang kuhan feelings ako. Ay. Hello. Grabe akong hangyo. Salamat ya po ako niya gibulagan. Akong hangyo sa iya nga please. Tagay ko another chance. Nasayop yun ko. Ako mangyamin talang siya na itabo. Nakayang ko, Why? don't leave me. Why are you running? Og toon man, nahapsay na gamay. Nag-COVID pag yun. Medyo baksyon kong tanday. Marag di na gid siya. Yay. Hola! Sa sulod ani nga pagka-COVID, medyo yun ka nang mala nang gigay siya. Ang amo na lang isang pag-uban na lang yun kay Burag. Para mo sa Resign na kuha, lang. kausara man gid ko na sayop.
As in once Yay. lang yun na tinta lang yun ko. Malasa eh. Mga ka-BBS, mga ERP, ang problema na ako ni Other si Mana, munang nagpadala ko sa inyo ha. Nabasahan ako siyang Facebook, iwan niya na lag-out. Yay. Kachat-chat niya ang iyang ex. Hala. O sa ubang mga conversation, parang nag-ingon na siya ba nga wala na mi klaro, nagbulag na daw mi, nag-uban lang daw mi para sa mga bata. Mga ka-BBS, Ni-comfort po ng grabe akong lasong ni aging si Mana. Lagot kayo ko. Lagot kayo ko. Wala na ako mapungan ng kagalingon nga maglagot. Kiyas. Timing kayo nag-order sila sa Food Panda. Kipanglabay na ako ang gi-order sa Food Panda. Ang mga iro mo inikaon sa gipalit. Nag-wild na gid siya mga gal. Grabe gili. O kang iyang rason, mo gyapon to kay nasakitan daw siya kay nag-cheat ko. Wow! Kausa ra man gud to. Sama niyoy. Kausa ra man gud to. Grabe lugar di kilo ko mapasaylo kausa ra man gud to. Di ba niyang yung Balas yun? nulimi. Hola! Mga ka-BBS, ano man eh? Dapat pa ko masuko. Grabe basad nga, kausar gito na itabo sa akong life. Di gilog ako niya mapasaylo. Taipuli gilog ako niya diretso. Or basin, nanan sila daan istorya ng iyang ex na nabikil lang once, pangitan lang din ko niyang bikil. Unsa kay inyong pagtanaw anako ani? Pero kayo ang linya sa yung ex kay wag yung ka pasakitin sa una hap. Lagi naging ka kay wag yung pasakitin sa una. Mga ka-BBS, Yay. mao ni karon akong pangutana. Unsay buhaton ako karon? Love kay na ako kong asawa. Siya kong buhaton para mabalik na ko yung trust. Pero brag hadlok mo ko ba siya mag kasing Basing yun ang among kanungay nga mag-uman nga. Mani mapunta na niya po niya niya mo. So daw? Okay naman. Please, mga ka-BBS, mga ERP, please, tagai mi ogwan. Tagay ko ninyong advice palihog. Mo lang dahil ni Walentay song, mo lagi nakapait ani. Andayan, makalagot. Isa. Lagi, nato da. Sige. Namak. Buro man ikanta sa katon ni Paring nga nag-atang. Mo gid ay. Mo ba no? Sige lang biya. Sige, makalagot na lang. Atong i-play may gala ang kantang makalagot. So ato-ato lang mga kanta lugar ni karon. Ato na kay wala may copyright. Oh, yan na. Oh, nara. Oh, grabe, di ba? Oh, it's such a nice song, guys. Wala pa. Wala pa day. Nara, may gala. Listen to this. Iyon. Di na yun nahimo na yun may gala. I-internalize ninyo may gala ang lyrics may gala, ha? Para mga, sige na, comment na mo below sa angay buhaton ni Ron. Unsa inyong comment sa iyang story. Kita sa makamay, ido ko ang ulo. Nag-away kasi mo, nakita na ko sa post ni mo. Ay naging magsabay kay. Wala na kay kalima. Ay, pagbuot. Good job mo ganyan. Nganong dili ka, mali pa yung gwapo panunta to. Dili pa ka kontento. Back-up. Apa Si Bernie lagi makadungan na na. sa imong mata apa mura namang kagway gana abi kulay kumaka makalagot nga makita nga inanaga. Ito po ang mga ulo. Ang kalipay na susama sa ato. Lain man, oh. Og sakit, don't leave me, don't leave me. Hola, hola. Ating pagdala kani atong kita pa
resulta ay ambisyosa. Murag mo ka ng singer nga ha. Di arataman ba? Wala gihuman siya kanta. First stanza ra. Bisag apiki uban na So man naman yung part dito na taman. taas na oras sa imo maminaw lang sa yaw Ladies and yaw gentlemen, Piao Band! sa may naa Yeah. iingnan undang na Nagtagal. Nara. Si Pari ni. pagmata na lagi baliki ko kay ako lang yun para sa imuha Itaas sa mga kamay. Makalagot na makita nga inana ka ang kalipay nga susama sa atong duha Oh yeah. Kubog na siya. Gana pa din magdala Kani atong kita pa Maong resulta Wala na gid sa nibalik ko. Ay ambisyosa There you have it, guys. Bago na DJ. There you have it. Sige. Extra. There was Sam and Bernie Bitabitag and rest of the band, Piao Band right there. And makalagot. Grabe yung guys siya, guys. Makalagot yung guys siya. Kaya inali maganda siya na permi. Kana maabot siya sa mong live. Tapos, biyaan na din siya. Dili siya permanente. Makalagot yung guys siya. Thank you so much. That song brought to you by... Okay. Kalagit siya, guys. Ito, malago. Okay kayo. Okay kayo ngayon. Makalagot mga. May wala ng internal nga joke ba yan? Paminaw galing mo tanan DJ nga mga baguing ana lagi tanan kung unsay kanta i-relate din na diretso. So makalagot man to. Kay ambisyosa. Mamanay last words or kay ambisyosa. Last part na. Kay ambisyosa. Pasok DJ. Dawas, makalagot, ambisyosa sa tanang mga ambisyosa diyan. Sa inyo, especially nasa merkado. Ay ko, labi na ni Jungjang, Kinigang, Dudududum, Biribum, Biribambam, Biribumbum. O sa inyo diyan nga nasa kwan mga ambisyosa, o makalagot kayo Ana diyan, gina magalang. Here's our next song, request ni Maria Pilingera sa MOR, katong na-shutdown, no? After ni siyang... DJ sa una no, wala balay ron. Wala station. Sama. Ato na nang i-play kay Gibuli, rabat na nila nga ingani atong istorya permi, no? Ato na nang i-play. Grabe no? Gusto nimo makig-istorya. Oh. Bisag Next, apiki ubanan taka. Ang unsa apiki ang naong or ang Mola. more ba na siya? Oh. Alright. Ang journey. Herb, pakibasa sa itong mga comment, Herb, nga alien version. Nga na yung version man. Dito Minions. kami kay Russell. Oo. Russell Libonia, ingon niya, ang buhaton ni Ron Bradburn. Ipakaon na lang na sa itik kay wala na pulos. Ha. Si Lara ang, ibahog daw sa itik ihang tintin. Uy, bastos ba nito? And buwisit man ka dyan. Sa malihi, magpa-shoutout. Busit-bisiton na buang gare. Si Ron, kalingawin na lang ng imuha, tinataba. Anang murag goma. Uy, ito ano? Marot ako nabasa din eh. Sabi na lain ba din eh. Saka. Amen. Ron, imuhang buhaton. Tagtara na lang ng imuha. Ibahog sapato. Kalooy sa kayo. At least mapuslan, mabusog ang pato. Si Arnold Taraya pa,
Ipalugpit sa sira. Magpabuto ka. Yan. Ipalugpit na lang na sa sira ingon ni Arnold Araya. Ayan, mo pa to mga nag-comment. Sige, comment na guys. Ay, nako. Nadungog ang lumi. Hi, chicks, may nga gabi. Ikaw ni tubag si Argel. Ang sabi? Sabi? Na si Argelo, dili man perfecto tanan tao, pero sa ako ang nagsabtan, nasabot man ko sa babae nga nasakitan gyud siya kay nag-cheat ang bana. Dugay gyud mapasaylo. Pero ang nakaapan lang ngano ang asawa nag-chat-chat sa ex nga pwede man sa imong higala or mama nimo isulti pareho sa vlogger. Karon nga si Jolay. Si Jolay nga separate sila kay si June ang loko. Ay grabe. Grabe. Pero- maninood mangigala oh. Maninood po Jolay dahil. ra ang nagbinuang kay love pamangyapon niya. So ngayon, dapat sa mag-asawa trust each other kay naagod gisumpaan sa simbahan nga sila get together till death do us part. Wow. Bisan og unsa ang may tabo asawa or bana gihapon nimo siya na amang Ay, gyud salamat ang sa nag-comment, ani. permente depende ra kung makasabot ka or dili walay bugok dire bright dire hehe para ni kang Bernie og Joe. Ala, ang salaka ninyo. Di lang ta magtiwan dere. Na siya ingon pa. Imagine na nga, sige siya storya ato, gatanaw siya sa imo, gaana din, gatudlo. Gaana din. Salamat sa nag-comment ani no. Ay, teka muna. Ay, inahini naglista ang mga sharer na to diha kay karon taton mga hatag na tagduha ka winners nga tag 500 pesos nga worth nga GC courtesy of Blue Energy. Tapos isa din ka winner niya para sa gihatag sa Parang JKM. share lang natin. O mga sharer Sharer or og tapan. O share og tapan na lang. Yan no. Mga tapan sad. Again, mga higala sa Blue Energy siguradong sulit ang kada tubil. Dili lang kay kalidad ang produkto, aduna pay best customer experience sa serbisyo og papremyo. Sa niaging mga promo napangatang na sila og balay. Toyota Wigo, Honda Rebel, XRM, kada kinsina. Toyota Vios. Kung asa karong Sabado ako ipakita katong pag-aware na ako sa Toyota Vios sa Hala. akong YouTube channel. Apan, atangi karong Sabado kay doon na po'y bagong promo. Take note mo ni pinakadakong promo nga gibuhat sa Blue Energy. Nako basta, sa panahon karon sa pandemic nga walay mga trabaho mga tao, pitos kayo gaaway sa mga ayuda, morning kani nga promo ang ihatag sa Blue Energy. Again, Sarap. lahi po tong kuan karon na katong matag 2,000 lahi automatic bugas. Oh. Na sila laing promo karong Sabado. Pero kung nakita na mo sa mga billboard, malamang makabalo na mo mga igala. Agoy, mo Alright. Gid ka na billboard ba? Wala ba kay Naka-traffic lagi. picture niya, brother? Naka-traffic galing, mga Traffic lagi igala. na. Bosa, kung magpatubil mo, dito na mo sa Blue Energy, siguradong full tank sa sulit. Ha? Blue Energy. Dagan kayo yung mga, dagan mo kasi mga branches di mga igala. Kabalo na mo Aliw, asa. Ako lang na i-shoutout ang ilang gwapo nga manager nga si Sir Ezer Marin, ang general Hi, manager sir. sa Blue Energy. Hello, Sintan la. O siyempre ka Ma'am Lineth Dumpa nga nagka-sexy gyapon. Manguri na na, ma'am. Di Oh, sige di ang gusto ko apelyido na. na karon. Incarnation. Incarnation. Yes, Dumpa Chikay Incarnation. Dumpa Incarnation. Yan. Ma'am, manguri na na, ma'am. Sa mga gagalangay sa kayo. Taka nang manak And then mo kung curious mo sa viral karon dito sa aso to nga area Erp, ang billboard. nada lapit sa may doon sa Lapasan. Lapasan. Oh, and then gusto lang mo magpa-picture dito. Wala lang baklay lang mo kay Actually, magpa-on promo sa GoEarth, mag-selfie sa akong billboard. Oh, Wala, pwede, no? mga tag sa tag. Pa man yung mga Ay, ikaw panahon di na. gid ang nasa billboard. Mga tag ko pet shy na akong gipamutang dire Earth. Sunod daw, kita na daw yun ang sunod sa model po sa Blue Energy. Tangi. Tuda na. Ako manghatag ko 100,000 magpa-picture sa akong billboard. Nabri kay billboard. Kung Naman na ang billboard. billboard. Mopod lagi. Mao Mo lang. gani. Mola, Mo mola. gani ang hatag ko 100. Okay na. Sa mo na to. Okay, sige na. Ano to? Basa ta Juan Bing, mga Carl, sa si Carl. mga uban pang mga comment dabi. Before Si sa Carl atong na mga advice nato. Ingon si Carl, dili Japon ka iskapo si Raquel. Kay kasado man sila.
ako pa ni Ronron, ipadayon na lang niya ang iyang pagkaamahan sa ilang mga anak. Pero na ba din ingon nga nagbulag yun sila og tinuod? Unsa na? Nag-ingon ba gid siya nga wala? Wala man nagbulag sila, ano lang. Wala man problema niya, Nag-conflict na pod. anak kasakit niya, nagbungol na sila, di ba? Oo. Sa ba nag-asawa. Si mong ipunta na galing, ang kisa si letter sender ba? O Si kung Ronron. nagbulag na ba gyud ba? Kung Ang problema niya, ang official nabasahan niya karon kay iyang asawa, Lang sa chat ex, sa dito ex. na. Murag niingon na siya, ang asawa na murag niingon ba nga, ay kabalaka kay kani nga kumbana ron. Nag-uban lang naman itungon lang sa mga anak pero wala na bulag na gyud mi ana man tirada. Daot mga igala. Inga na ba ka major? Unsa ba ano lang Maria, unsa ba major nga sala sa lalaki? Nga dili Ano para na nimo yun? dili na nimo i-forgive. Kanang yung cheating. I mean, daga may klase si kanang unsa man kailangan ba na nahitabo? What if kung ni action pa lang nakita lang nimo ni action diskarte ni PM pa lang bang hi miss kanang pwede anak kung kana lang mo sa nabasahan wala pa pwede pa na naman yan. There's a chance. The pwede second pa chance. pero unsa man para nimo ang burag major Kanang yung may bawaan siguro na ako nga na ginaitab sa ilaha then kanang regardless kung kausa Ha? kausa lang nahitabo oh so wala na dili na siya pwede mag-sorry sa mo pasaylo ako nahubog lang gyud ko ato nga time ano wala nga Minyo na na Maria, minyo naman. minyo na mo minyo Minyo na for example minyo na mo ni JKM example mo, lang Shout out na to siya karon nag-message. Kung minyo na mo, tapos ingana, na inaitabo, kausa lang, Oo. driver sa panel ang... siguro di po ko kaingon. Mugaling, para sa mo, ano na mo si pinaka-major. Kung naka... Murag ka na, Imagine na, mo- inaitabo, ano lang, pero kausa lang noon to. Kausa lang kabuto, tawa na daw foreplay to. Wala ba? Wala daw foreplay. Madaot yun. Wala man daw gisulod Maria kay gikamot raman. Ana ra. Gihubog man siya. Gihubog man siya. No, dili gid na So kana siya, dili na siya angay nga tagag chance? Or naay pwede niya buhaton para matagag chance? Dili na. Dili na. Okay. Mato mo go Hong Kong for 2 weeks. Dili gid ka. Dili na niya ma-bring back kung unsa yun. Paano yan? Minyo man mo. So, isugal ganin mo. Ibulag ilugan mo ang kan. Minyo na ba mo? Sige, Lai sabi sa draba. Lai sabi ng minyo no. O ka ng, di ba? Kung uyab pa. Katuon siya gibuhat ato guys. Dili po mag-listen siya no. Okay. Nahinay ako signal og kalit lagi. Committed Okay na lang. yun kaayo. Kung Karat ka Maria, karat. Ha? Okay. Karat. Asa ka karon Maria, magkarat ang imong kuan signal, copy ka. Pero believe ko sa inyo guys, sa buhat ninyo. Uy, apilon day ko, huwag na mata. Ito Pagkuan. hard. Pero ang Hindi maklaro, ingon, hindi example, maklaro si Maria. example Maria, maingon siya nga, kung ikapila to ka buto, times 100,000 sa imo. Oh. Be. What if yun siya, Maria? Happy tragyod ka na. Ang ulo-ulo ragyod. Pero nabira rin ako. Kaya nainamduman ako nga dili pwede. Oh. Sa ngalan nga, nag-touch mo siya yung machine, dili good. Naligo man na siya after. Iwaswasan man niya. Gyalkulan pa yun. Kung, if the case is ka nang inyo na, muraga, lisod. Ang problema rin ka na ni Mau daw tae. Oh my God. Driver yun yan. Di man, ang gikuan sa lalaki, gisudlan, dili man maotong bangaga. Dili de oh. Ay! Si Pwede Pia na. Angel, wala ko yung Gihanjab raman Maria, gihanjab. So wala kayo siya. Gyapon. Bigyan. O kamo be comment sa mo before sa mo mga comment be. Kamo daw please comment daw mo. Unsay pinaka para ninyo kung for example married na mo, unsay pinaka major niya nga sala nga makaingon mo nga wala di lagi na pwede. Human na gyud, human na. Si Angelo, Makeover. cheating is a choice. Wala ko yung matambagan niya. If cheating is a choice, if you are willing to be forgiven, then work for it. Show that you change a lot, then both of you seek for spiritual advice. Oh, so mean to say, si Angelo, pwede pa niya madawat. Kaya kung pwede pa niya kung nalan daw buhaton tong lalaki, so pwede pa niya ma-forgive. Oh. Oh, kung mo pasalig siya nga di niya usabon. Oh, si Carl John Wong. Tingon sa kanin ni Dr. Wong ni. Ang ending ana, kung kinsa jud ang desperado sa ilang nga makabuhi sa ilang gisudlan nga kasaga
kasalanan yun sa pagminyo. Kasagaran Kasagaran sa pagminyo, maudjod ang hasol ug atiman sa annulment. Dra man na mabalaan ang kalat. Unsa daw? Sa dawang. Sa dawang. Kita adjust, kita may bright. Yes, so no, sabtan ginamit yung comment nga, para gito sa kuan. Yay, sige ra ba ko paminaw ninyo pag maglakaw mi? Unsa daw? Connected. Dili Japanese campus maglakaw sila, maminaw siya sa ato. Pero kung magpundo, di sila maminaw. Wala. Maglakaw. Teka muna, katuloy nakadaw din sa itong mga gift pack kung asa mga lalaki pag yun. Asa na ito naibilin dito, no? Guardhouse, ha? Pwede pa magyapon sa guardhouse? Pwede ba guardhouse? Kaya delikado itong guardhouse kay mga napay mga anak ng batang gagmay, basig mga kuan eh. Gamit Tama, pa na. no? Kung Yaya, lipay ka kung Yaya. Salamat kayo, JKM. Ang imong yaya Erp kuto magyapon sa August 31 Erp. Dili boyag maning kamot ko nga di sa mga Okay. Ay, buutan nga agalo, no? Bukan nga galon. Basta nakaigon dili pa to siya ako siyang ignon nga dili pa to siya final nga last pay dito siya. Forgiving. Wala nagselos imong imong asawa nga grabe imong special treatment sa imong yaya. Wala mas ganahan man siya anak ang kuan. Love ka na among kauban sa balay. Wow. Abi na ako sign na tong kuan partner. Last pay. Sanay na dakop mga gala na rate. Na dako may gala read, may gala dia sa kon may gala. Live ta kalo diri gala sa may balay ni Kagawan may gala. Ay nay mga utol ibuot ato may Pamilya gala. lagi nangatingog dyan. Oy, forgiving and forgetting is a long process. May pang-process long. Naradayon na sa cheater kung muuban pa ba siya sa imo to get through the process Get you? and win your heart again. Dapat lagi kay buhaton nga mabalit niya ang trust. Pero at least, mean to say, kung nagipabuhat, so mean to say, gitakan niya po chance. Porsigido. Pero kung saan man pagbalik sa trust nga nagamit man. Nag-isi na siguro. Baka di pa exercise. Kabalo mo, sa tiyanay lang. Ako sad ba? Sa asawa sad ba? Grabe, kausar man to eh. Ba? Pero sa bagay na ginahinganap po no, nga kausar lang, wala na. Munang swerte ta, Erb. Munang swerte ta, Erb. Bisag ika-20 na nato gibuhat, Erb. Gipasaylo gyapon ta, Erb. Pasaylo kita. Muna ginalagi unfair kay sa ano ba sa kanabitaw. Nila ka 20 gid ayo. Sa side sa babae ba kay once ang lalaki makasala, mahatagan pag pila ka chances iya mahatag. Pero kung ang babae makasala bay, ang lalaki, pwede niya automatic nga dili niya balikan ang ano, di ba? Nakuha ninyo. Medyo unfair ba? Medyo unfair, di ba? Tama. Ang babae kay kusugay mo hatag og chances sa lalaki. Pero once na sila ang makasala, Diba? Tanawa mo mga lalaki mo. ang lalaki mubiya gyud. Nagyoy kay Ilana Erb. Nagyoy kay Ilana Erb nga grabe gyud sa ka chick boy perte. Aperte gyud. Pagkabalo niya Erb nga ang iyang asawa medyo nag-cheat po once lang, grabe. Grabe ang lasong, grabe ang kasuko mo rabitag. Lasong. Kami nakinggon mi nga, ikaw galing, grabe mo ka chick boy ta karon kausal lang once ni mo asawa. Iya yung gibulagan niya asawa Erb. Tungol lang ato nga. Nag-inana na to nga. Mo gid, pero medyo unfair no. Unfair oy. Kita kay kusog kita, sige na ba? Sige na. Sige, oy. Pero sila makasala, kaisa lang. Nakita lang ni mo nag-text. Ano yung San. Japanese lagi to. Japanese. Grabe mga explain. Kamo na translate. Kamo may bright. Pero believe gid ko ni Brother Bernie Andrew nga napkuan. They're now Ano pa naman sa kuha na ha? Kaya nabilib kayo. They're now in the phase of recovering from na-forgive gid sila. Absent naman kinaboy. At least niagi sabi ni Joe sa among challenging na mga lives nga nagi mga ana may gala. Nagi mga age bracket may gala nga medyo kana diya nga area pag mosulod nagi kana nga edad magbantay gyud ka kay grabe gyud ang unos diha. Alinon gyud ka. Grabe ang mga unos, temptasyon, tanan-tanan may gala. Nagyo na ba? Di kaniya tinud-anay lang gyud na. Tinud-anay na. Okay, di rami natapos. Daghang salamat sa inyo tanan. Bye.
Wala na yung minus. Dili personal gani siya nga kuan nga akong sa inyo migo magid mo ako duha. Tayo na sa Disamo ron. Kayo na siya pakasalo Dili na kay ni. Dili kay Group of ako three, ginaampo gyud mo na akong duha. Kamong duha gyud. Grabe si kita especially. mura sa tag makasasala lang yung Pura grabe sa isa. Go Pops, go Pops. Ana ko nga Lord kanang inautanta di ko mapareha nilang duha. Buisit! No, manon tanan ni. Murag lain na kay ni paing na. Parapol na ta. Silang tips, guys. Magparapol na ta. Joe, tagay sa silang tips, Joe. Wagi inong dani may gala. Wata na Ako taga. mga tagog tips ni ko nakita mo sa Yubax mo sa Alcuba na buang. Dili man tips para dili masapon. Ang tips para dili na Maforgive. mausab. Maporgive ka ana. Sorry. Oh. Well, Para, again, wala tay sakto mako ni Ron no may gala. Number 1, kung tanawin mo sa ko ni Ron usahay. Muna usahay na po yung mga yan ng mga laki tong kaila Erp. Katong mga panahon nga high school pa sila, sige sila ginabuli. Sige sila kabasted. Siguro tama to yung gingo, medyo bulingit siya to nga time. Kasi di ka High school afford, ba ya? di ka afford. Muna ni uban malit bloomer Erp, maabot sa panahon nga pag makakwarta na makapalit og sakyanan, makuratan ka ba? Wala, Ako galit. wala naman, gwapo mo. Tinuod. Saan nila? Diyan lang. Ay, tanaw. Pero di ko dili natanaw si Kuan, si DJ Tony. Yan. Oy, si hi MR DJ Manin. Tony Ga. DJ Tony. Sa MR Manila. Yes. The ever beautiful, the vampire. Ang hindi tumatanda. Hindi tumatanda no. parang parang si si- Sunshine Cruise din. Oh, yan. Or si Kuan, si Angel. Hi DJ Ha? Tony. Angel ba to? Ito bitaw na sa Kuan, Glorious? Angel. Aquino. Angel Aquino, yan. Yan si Kuan. Anyway, balik tayo, my God. Si- Balik tayo. Angel Abaho. Sana nakasabot ka sa amin. Dili. Alam mo, Tony Ga. that's why nga advice na ako, my God. Mo na nga sa mga ang asawa ba? Ang asawa sa kilid bagana, ang asawa sa kilid no. Sige, tarungan Ayaw nagstorya. ka awkward. Wala man na naitabo sa mga brother. Dili ang ato mga dire. Ang ato mga dire, looy mga si Kuan. Kay nabaguhan siya ba nakuratan siya. So syempre naka-afford na siya, nakapenda sa motor. Motor lang siya, di na kito sakyanan na. Saan mo na makasakyanan pa siya? Naging makurat may gala sa mga butang-butang. It's either, nadi makagusto sa ako, ngayon akong ano ba? Nadi nga di ba nga namin nga dating ba? Munawa niya napungan, alabi na ang babae pag yung nag-una-una. Burag ka nang makatandog kaya na sa itong pagkalalaki nga kita, dali man kag-invite sa birthday siya rin ito Lagi. nga. Oh. Feeling yun ako na ko'y abs ana ba? Oo. Tapos lugar, di ba? For example, imagine mo si Maria Pilingira, nagluto siya dito sa iyang pad. Oh. Ta ikaw rin ipad to siyang birthday. Tagituyo pag niya nga t-shirt lang, walay kuan, sexy kayo. Oy! Walay pakay. Oh, mamords. Oh. Burag kuan kaya, burag makabayot kaya nga feeling nga mulakaw ka. Oo. Burag di ka Di katulong, ka anak. lalaki nga tinuod. Oo, burag ma-question mo yung pagkalalaki, anak, naka na nga sitwasyon nga, nana diha gihao na. Nigawas ka, sorry, dili mauni, mulakaw. Uy, kadyot lang. Ay mula Kung yaon na, kauna na lang yun. Di ba? Tapos siya pagigiunhan. Sorry. Kanalanda nga story. Dili man na excuse ha. Pero siyempre ang percentage ba sa reaction sa usa ka lalaki sa mga ingana, majority bragid mo medyo. Kaya lang ang problema, ang imo lang yung partner, di niya madawat ang kausalan nimo nga sala. Imong sala, imong dakong sala. Imong dakong O sa sala. mga muhi kami Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga santos yung inyong mga igsoon. Well, again, first time man nimo or koan, still asala. Nakasala gyud gyapon ka. Tana paning kamuti nga nakay buhaton nga i-prove nimo sa iya nga nasayop ka. Problema lang nako ano pong imong asawa dali ra man po kay ni kamang oy. Minto si Kamang day. I mean, TOA dali na po kisa din ni Kwan. Oo, pwede na ta siya magmay-may lang sa siya. Pwede agad-agad yun ni balin ni chat. Bro, so mismo siya, po mismo huyang na daan. Minito Dito sa din ilang sa relasyon, ex, huyang na maging daan. mga advice? Di ba? Ngopod na ang lesson nga para sa mga girls. Ayaw ko diretso dito.
Ayun sa ex, na may ginikanan. Medyo Dili lang huyang. pwede nga wala gilain maignan nga wala Tanawa na lagi na Ay, siya. pwede Tanawa na is. mag-show sa concert ano. Brad, kadungog ka ni Brad ah. Ah, Kasi sometimes na good kaya sila nga matawa. Unexpected kay sila. And then, matimingan po nga at that time, sila gina na offer you the wow. boss. Eh. Hindi naman siya ka di ay no? Hi. Black joke. Nagpakil. Ay, Mimi. Hi, We are so Mimi. sad tonight. How are you, Mimi? So, okay. I'm so sad tonight talaga. Nakakaloka, nakakaiyak. Talaga? Ang sakit. I found out on the guy. Sige, tapos ang nag-comfort daw katong alien og tingog Erp, ang nag-comfort. Sige, Hello? Atong ex, ang ex. Ha? Inalab. Okay na lagi na, babe. Bid, Okay naman ha, babe. ex mo, ex. Ang sabi ko dahil, ang sabi na i-share sa ako, babe. Sige na. Ang sa nahitabo. Hindi, kasi nasaktan ako sa ginawa ng asawa ko. I said, Bills! No, I cannot accept him anymore. Ale din, ako rin comfort ni mo, be. Ale, be. No, I don't like. I don't Kamamords na want. kamamords na bigay ni mo, be. Na ex, no? Oh my God. Mura mo si Sabi Mahal. na mga hawak, be. Nga, mong hawak ka mura ng subdivision. Excuse me. Nakakaloka na. Ayoko na. Bills! Sa muka. So yun na. Ikaw, Pops. So sa'yo mong kan, Pops. O yun mangyapon ko nga maning kamot gid siya. O yun yung gyapon ko anak kay at the end of the day ingon pa nimo sala man gid to. Bisag Consequence gid na siya karon. first time man mo nabuhat or dili, di ba? Sala gyapon siya. Pero Sala consequence na siya like di ka makaingon nga magmay ko sa akong asawa bay kay ako man ganing pareho kapila Lagi. na nagkuan nya gipasaylo man gyapon unya akong asawa wala ana dili sad pwede kay nag-work man to lahi man tong asawa niya. Lahi po ni mong asawa grabe siguro kay ang struggle ani sa mga broken family sa mga ana. But kani ang akong maingon sa imo dako kay nga sampot but the big but kailangan yun nimo paningkamutan as much as possible mapakita yun nimo samtang wala pa ni siya ni kablit sa uban. Huy. Hello, grabe pupi Grabe ba? naman ang kablit. Pero mo na nagawas ba? Kablit sa mga kablit, ani? Oo, na-trigger ba? Ano na-trigger ang iya pong Oo. kakuan ba? Kahuyang. Oh, samtang nagchatra sila, nakita man nimo ang ebidensya, medyo sayop ka sa inga nga paagi kay kuan man ka kanang naniid ka nga wala ka nang kuan sa iyang privacy. Di ba? Oh. Wala ka na nang sa iyang privacy unya naibaw-an nimo nga inga nang naitabo nya unsa may imong nakuha, di ba? Be careful what you find. Ano to? Be careful. Sige, kaya ni mo na po. Kaya ni mo na po. Ha? You wish for. O, di nakakita kag kuan problema. Dapat kuan ni siya kanang cram for time. Ano sa tawag kanang Yes. Oh. Sprekens for time. Yeah, faster. sakto na. Sprekens for time kay moabot gani ang panahon nga. Buti mo na, pandamay po. Kung kalisod ka, naglisod ka, ayaw may damaya dire. Tamang ka, pila-pil mood ka. Apil-apil makani. Sprekens ramang ko nga word. So, ayaw gid pagpa-sprekens kay Lix-fux ka o pag-abot sa panahon na Excalibur goods gigigang. Saan ba yung term boy? Palihog lang ko. Paminaw sa among mga stir fruits. Kay ang among mga stir fruits mo ginay magkag-kunggol bloods kay mo. Ay. Way hinungdan, may gala. Way hinungdan itong ipang istoryahan dire. Hey, na mga friends, how brother guys. Eh, nga friend, kasi nakangkuan na kang... Yung mga friends, ang team Lingas CDO, to mga Raiders. Wow. Sa na, mangod ni Hi mo? guys, kaway-kaway daw mo. Sa mga mangod na? Uy, Yan yung mga boys na kaulo. Siya mo.
Gipantasya na kana ba sa Ako mga sa'yo friends na kang mo? Ron, it's your consequence. Make it up to your girl. Kay kailangan yun mo i-prove balik mo ang self para magkabalik inyo hang good relationship. Sama, sama. Again, swerte kay ka kung gitagan pagkagtsansa, kung nakasala ka. Swerte ka. Na ibang mga tao yun nga, wala. Kung pwede pa lang muna akong gusto ibutang sa limpatakan sa kong anak nga babae karon. Once mga sa pasakitan kay kausa, wala na. Iyan ang sala, consequence na niya. Guwapa ka niya. Anak ka ni Bernie Bitok-Bitok. Anak daw siya ni Congressman. Anak ang Ang lalaki. Anak ni Kong. Ha? Anak ni Kong daw. Anak ni Congressman dito ang laki? Oh. Eh, dapat taga siya, magstorya mo. Kaya sometimes sa mga problems, naman yun yung mga problema. Congressman Marcolita man daw. Congressman Marcolita. Si Marcoleta! Okay. Anyway. Dabig mo dool ang bata sa imo, Erp. Moana siya nga, sir, kanang tabang ko sa imo anak, Sir Vicky. Tanawa, sir, o, gatanaw ko sa una, ka-20 daw kagikuan. Kasaylo, sir. Anong kasara mo ko sa iya, sir? Sa mura to, Sa imo, K-Bye. Okay na si Joe. Okay na si Joe, di na angin na to, pangatanong pa si Joe. Okay si Joe, kaya napasaylo siya na tagaan siya chance. Okay na, kita naman sa chance, okay na daw siya. Sige na daw, be. Ato na, taga na to nag-price, be. Ang kuhan, again ha. Atangin ninyo karong Sabado ang dakong promo sa Blue Energy. Alright, dagan salamat sa Blue Energy. Mamimigay po tayo ng GC. Busa, gilista na ni Maria ang tanan mga sharer. Mga sharers natin, mga sharers. Ayan na. Ang dami po nating shares. But na before prepare that, po. paki-follow din sa among IG accounts. Ayan po, ayan o. Iyan po ang aming mga IG accounts. Wow. Oh, may pa. Oh. Di mabasa mga igala, no? Di mabasa sa live. Gagmay kayo. Basta muna among kuan. Grabe ka, klaro, oh. Ito, padakon din nato ni dapat dahil pandamay ni kalakihan. Sige lang, next time. Next time. Muna among mga IG accounts. Erp, duha din naka-monitor mo diya. Isa naman. Nganong imo mang matrigger ang kuan mo gawas kung unsay mo gawas sa kuan. Doon man ka kuan ano man eh. Nay katong before na ko ipagawa sa kana. So doon ka screen. Unsa din ni siya nga kaning capture, window capture unsa tawag? Window capture ni. Window capture meaning sa Yes. Zoom. Ano lugar? Yes. Dili ka screen capture, dapat window capture. Ayan. I-share na po ba natin yung names natin? Alright, Mr. na ba? Chair, Na ba? pa-share po ng screen, Mr. Chair. Ayan na mga kaibigan. Ayan na mga share na to, nga matagaan na to, may galaog. So, anong mura manig na ikuan? Ayan, sorry kayo, kay Saba kay mo mga lions, diri. Okay, ka dyan lang ha. Klaro na ba? Ang dami Claro. Ang dami. Parang almost 73 names. My gosh. Hoy! Alright. Ang dami. In fairness, salamat sa mga sharers namin. 2 winners tayo sa Blue Energy nga tag 500. Tapos, ang isa dayon isang gift pack gikan sa JKM. Ready? Ang atong first winner para sa 500. 500 nga Blue Energy gasoline. Pasok! Wala na akong auntie, guys. Na akong auntie. Come on. Garcia. Apil mo lang si Jug. Siyempre. Up! Hes Monria! Congratulations! Atong first winner. First winner na to mga igala para sa 500. Okay? Ano na may Joe Garcia diya? Sumanoy. Okay, larga. Second winner. Pasok! Winner! Second winner. Ito na. 500 GC Panggasolina. Renee Mike. Si Rene Mate. Congrats. Renee Mate. Feeling na ako. Mate rin din sa.
O para sa atong gift pack gikan sa JKM Enterprises. Yay! May isa pa Super tayo. Twins! Dami Wow, nito ha. salamat Super Twins. Daghang salamat ha. Mega soft. Thank you. Nadawat na nako ang Super Twins nako. Bisag walay anak na kay Super Twins. Ako po, salamat. Okay, ready? Pasok! Wow, Becky! Hey! Betty Solmaren! Techi Solmaren. Teki Solmaren. Congratulations. Again, atong pakireview sa atong duha ka winners o kuan. Ayan yung mga winners natin, mga kapamilya, mga ka-BBS. Wait lang ha, para sa ito ang fuel. Una-una si Hes Monreal Aha. and si Renee Matei. Aha. And syempre sa ating pa Super Twins Megasoft JKM Enterprises, Ticha Solmaren. Congratulations! Swerte. Swerte, salamat kay sa inyong pagsuporta. Again, basig wa pa mo nakasulod sa atong BBS, sulod na mo sa atong grupo BBS. I-type lang, ta dito din mo mosulod sa grupo kay daghan po tayo mga sa sunod na mga adlaw dito sa ta magpa-promo sa atong group mismo. Okay? Daghan salamat sa Masagara tanan. kay ako ang maka-approve gyapon mo. Oh, maka-approve gyapon. Yes, pero tanan. Nakpan man Ay, di. Una na. Daghan salamat po sa First Valley Bank. Mag-guest nato na sila diri pohon mga gala para mas dali daw kung ang uso mo ko karon or na usay pang kapital, kulang kag pang kapital. Si First Valley Bank ang bahala ana, mas dali may gala. Og syempre ang dirt bag. Kung kamo inyo mga labonon diha, ino ninyo pagkapoy-kapoy yung mga kaugalingon. Barato ra kayo bisag asa mo sa Cagayan de Oro, 25 pesos lang ang kilo. Kuwaon pa nila, ihatag pa nila, humot, nakapilo, 25 pesos lang ang kilo. Kapik-pik shorts pag yun. Yes. Libre delivery. Libre ang delivery ana. Dagan salamat pick up. sa kuan sa Dirt Bag. Na sila sa Facebook nila may gala ha. I-search na ninyo Dirtbag sa Facebook. Dito na din mo mag-message kung saan nyo transaction. Go lang. Alright. Okay. Please paki-follow sa akong Instagram. Ako Instagram Bernie Bitok 2, akong YouTube channel Bitok Bitok University, okay? And again, karong Sabado na. Atangin ninyo ang Blue Energy nga ilang major na promo na sad may gala. Pa-promo. Correct. Ayan. And thank you so much again mga ka-BBS. Dagan kayo nag-share tonight. Thank you so much, no? And follow ko ninyo sa akong Instagram, Facebook, and sa akong YouTube channel and TikTok. It's Maria Filingera. And i-follow na po ninyo ang JKM Enterprises na Facebook page. Pa-like po. Thank you. And syempre naman, i-follow po ninyo sa akong mga social media accounts sa ako ang Facebook, Joe Romantico, Instagram, Joe Romantico, TikTok, Joe Romantico, and sa ako ang Twitter o Mana. pa mga gala. Iron. Bisaya oy nga t-shirt. Oy, Bisaya Oy. Da. Yan, Bisaya Oy Clothing PH. I-like na ko. Okay. Ayan. Master Poppy YouTube, Master Poppy Instagram, and TikTok. And nakigi-upload sa YouTube di ay. Tanawan ninyo katong Eurovision movie review. I love that movie. Yes, I love it As too. in nice. So if ever guys gusto mo magpa-Netflix o wala pa mo nagpa-Netflix ha, inalang ko dito, i-message lang ko sa Master Ako po, Poppy. kung gusto mo mag-Netflix sana, ako account guys, please. Hello. PM lang kayo. Uy, shout out din ko sa Team Linga CDO. Ayan, so muna siya kung pabagong kuan sa vlog na ako, no, mga trail rides. So at tangin na ninyo, Naslay Trail this Saturday. So, Iron Man. mga trail rides sa Team Wala pa Linga ko wala pa ko i-upload lately kay medyo sad pa ko. Di ko pwede di ko magplastikan sa vlog. Ay, napag-sad. Lagi mo na Pero akong at kuya na least- lang akong ipa-vlog pag nagsaya mga trail. Siya na lang sa... Di Di na sa Bisaya oy nga logo ibutang. Diya sa Bisaya oy logo ba? Ayun sa tunga dinis dia ba dia? Dia sige pa, taas pa. Yeah. Sige pa, taas pa. Wala na tunga. Naunsa man nga nipples nga hiwi man. Nice. Ingat Oh, mo diba? talaan. I love you all. Thank you, Salamat. guys. Again, Spotify namin dito ha. Katong mga past episodes na mo. Paminawa lang dito sa Bitok Bitok
University Podcast. Bye! We could do this all night. Diba?